Hoy, shout out diri sa Inspire. Shout out daw. Vlog day ka? Oo. Alo? Wala vlogger yata! Yes, yun! Okay rin na. Shout out, shout out. Uy, vlogger oh. Choi TV 23 sa Choi TV 23. Oo. Sa YouTube. Hala? Okay, reaction sa YouTube. Shout out from Follower. Daghan na diha. Gingaw man. Ha? Gingaw. Bingaw. Para nasundan ko na ako ng tungod ba. Para sa imo ha. Mandawi. Wala ko magawa patay. Ulan na ba? Malag ditong kusog uwan ni ron. Aha ka day. Kuway kaduha pa ni. Malindi man rod. Lagi. Lapo-lapo. Dili ko lapo-lapo. Mandawi? Ayaw mo ulan. Ha? Dawira. Oh, Mandawi. Ulan man. Ya, saan man eh? Ha? Wala na mo ba ba? Wala kay raincoat yan. Wala. Kini mo para lapu-lapu. Ya kambal mo pareha lagi move down. Ya ison mo. Dili. Pareha lagi move down. Kauban ra. Sakay na lang ko eh. Mudawat ang Gcash. Oh, okay ra. Ibay na lang ko ay. Unya lang bayad basta nung munaog kay kalitro kay gusto ng uwan. Hala! Sana all ha, kiss ha. ay mag-kiss sa tabi. Ay! Bye-bye! Beb! Hala! Nara may sisi ka lang natin, Amerikano ko yun. Amerikano ko. Hey man. Nara may yung Amerikano na yaktap. Oo, magani no. Go na yak! Ay, magano pa ko. Ay, pa ako ganahan po mo mag-chika. Go na! Go na! Okay, di ay? Kaya pag-vlog siya. Ay, dili ka mag-shout out. Oo na. Oo. Happy Tricky. Shout out Trey TV. Wow, thank you. Ano sa Quick Smart. Wow. Ang ganahan mo mag-enjoy. Oo. Ari mo sa Quick Smart. Okay? Sige, alright. Thank you. Apini ha. Apini. Sure, apingan ko na. Yes, yun! Sige, okay na. Hoy, yatay! Bye-bye! Apingan na ka kay wala na nag-amping nimo. Grabe sila no. Marinuod jud sila ba?